Usa ka trabahante sa DPWH ang namatay samtang laing upat ka mga tawo ang naangol sa aksidente sa Marcelo B. Fernan Bridge paingon sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City kagabi. Sa wa pa mahitabo ang aksidente, ang usa sa mga trabahante sa DPWH naggiya pa sa traffic ug sa mga drivers kalabot sa gipahigayong road patching sa dihang ang truck nga adunay plate number nga AGA 6655 mibangga sa multicab ug sa truck sa DPWH. Tungod sa impact, ang pribadong truck ug ang truck sa DPWH misibog paingon sa Center Island ug milabang sa Picas Lane. Namatay si Ricky Buok human siya madasmagi sa pribadong truck. Wa na kini mo responde sa dihang gitabang sa mga team sa Emergency Rescue Unit Foundation kon IROF. Naangol ang laing mga empleyado sa DPWH nga sila si Joselito Cruz, Robencio Tugap ug Marlo Katanisan. Ang driver sa pribadong truck kinsa wa pa sa mailhin ning pagbalita naangol ug gidala na sa usa ka ospital.